Kami sir, kaming tulo. Ay! Guys, so for today's video, mag-zipline guys. Nami diri sa asa dali dati? Sa Lake Cebu, unsa man nga pangalan ani, nga laganan. So karon guys, mag-zipline mi guys. I-conquer na mo among fear kaming duha. Madlok ba yadyo kog heights? Oh my God. Uy babae, mahadlok man ko dai. Dili lagi, sige na ba? I-try na. Oo, dili ka maghadlok-hadlok. Kaya na ko na dai. Kisa may kasabay na ako. Tagduduha raman. Pwede ra dai Ayaw, ko. sa bakon ka na mo. Uy pwede dai sa bakon dai. Basta tulot ta, oy. Dili pwedeng duhara. Tulo may kaming tulo daw. Magpiyong ra ko dayo ha. Ayaw ko pugsa na mong mata. Unya, ang makuan sa picture. Uy, lalungan. Madali ra daw na, dali ra daw. Mga 5 minutes. Wala daw. One man pop. Ah, 1 minute pa ana dito. Tapos, seconds lang? Tapos, 60 seconds. Ano din, no? 60 seconds pero 1 minute yapon. Uy, makaya ba kaya Uy, tayo na? malagkat tayo magpilok dahil. Pila ko. Sa kakusog. Pero, Kulba my heart na kulba. Hala, dara siya tayo. hi! Wala ta Hala, ka sa hala. doy. Hi! Hala, wait lang. Shy type. Ali. Hi, Moy. Hi. Moy, Moy. Shy type siya, day. Bago siya. Pero siya, Hoy, I mean naman noon. Hindi naman siya mamansin. Tara, uy, hindi siya mamansin. Ini isa sila attraction direct ka ng falls. 7 falls. Ano 7 na 4 naman na? Ako may 4. Nag-divide naman na siya. 1, 2, 3, Saan ako nakit anday? 4. Masagbang. Masyag bangs ni Mikay. Oo, kayo na-divide. Ay, nasa likit mo anday. Umang. Ang ganda nga sa mga bata, no? Sumo na siya. Dapat ka. Tara. Wow! So mag-zipline nga nakapalda. Mag-zipline ka, ma'am? Sige. So guys, si Hana, gusto siya maglingaw-lingaw. Kay? Gusto maglingaw-lingaw si Hana, so ako siyang gidala diri sa falls. Wow. Kay, para ma-fall. Ay. Ano ko palibat? Magtanaw ano? Palibat. Ay, dapat ang gusto diri. Kapit ko. Ate ko dali. Kita na yung 7 falls. Nakasakar na, dito mo ang pangalan. Another. Ano lang? Perfect. Pilipino. Go. Kalimpen. May isa lang siya. Sir, dili pwede tatlo. Sabay ni tanan. Kami sir, kaming tulo. Ay! What? Tarungay posing ha? Papapicture yung DSLR. Ano siya? Ito siya. How was the experience? Nag-zipline? Tara itong asa itong hikutan. Dito na. Wala may video guys, kaya wala namin nangagpilaan kung kuan. Sa itong GoPro? Wala kami nangagpilaan itong GoPro kada sila. Madulong krabi. So tara na, paano ko, nakagpur na ito itong Kira mo dahil siya no? Basta din na kay kamo, putol-putol na rin ang tanaw ni mo. So ubos mo, kamalula ka ba? Souvenir. Okay na kami. Wala pa lagi doy, wala pa nangabot. Kumana tanan. Sa mga namin sa mga pictures. Enjoy. No? Sulit ang experience. Sulit ang 350. Of course. Outfit check. Ma'am? Si ma'am daw.